Pasakano kasong murder katong lalaking suspect gumikas pagdunggab patay sa iyang kapuyo. Live-in pa lang na sila dito sa Mandaue City. Selos ang gitumbok nga hidungdan. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, crime of passion kung mahulagway kininhitabo sa barangay Tipolo, Mandaue City, kundiin patay ang usa ka babae sa kamot sa iyang kapuyo. Nagbuyod og naligo na sa kaugalingong dugo ang biktima dihang napalgan sa ilang panimay sa barangay Tipolo sayo ni atong Sabado. Multiple stab wounds ang naangkon ni Hazel Hainar, 41 anyos, hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Sospek sa krimen ang iyang kapuyo nga si June Manata, 51 anyos, lumad nga taga Sorsogon, apan kasamtangang nagpuyo sa barangay Tipolo. Nagtrabaho siya isip driver sa usa ka kompanya. 15 pulgadas nga kitchen knife ang gikatahong gigamit sa suspect sa krimen. Nakurat na lang ang igsuon sa biktima dihang nakitaan ang nagkadugong lawas ni Hainar sulod sa kwarto. Mao nga nagpakitabang siya sa mga otoridad aron maaresto ang suspect. Giangko ni Manata ang krimen. Masakit yung sinabi niya sa akin na hindi daw siya ganaan sa akin. Parang hindi ko ba matanggap. Ano masabi niyo yun, sir? Siguro na-inlove na siya doon sa inchik na yun. Nabalin ba yung intention niya sa akin? Ato na siya, hindi na sa akin. Eh samantala ako nagpapakahirap siya sa pamilya niya. Ako nagtatrabaho. Akong bubuhay sa mga anak niya. Nagbasol man sa hitabo, apan andam niyang atubangon ang kaso batok kaniya. Nagmayaw, sir. Pero huli na, sir, dahil parang yung time na yun na napalang-pulang talaga ako. Hindi ko alam kung gagawin sa... nasaktan ako sa sinabi niya. Parang hindi ko ba matanggap. Samtang desidido ang pamilya ni Hainar nga ipadayon ang reklamo batok sa suspitsado aron makabot ang hustisya. Sa pasangil sa suspitsado, kini ang tubag sa pamilya sa biktima. Totally, sir, wajib ko nakita nga ako isuon na relasyon, istorya lang na. Pero kung nakaingon siya na relasyon, sa actual, wala man siya nakakita nga akong magwang na iko'y lalaki. Kay nakita ko na yun, nakasakay ko no sa sakyanan, pero di din na mahimo nga masakay ta sa sakyanan, wata ka ba yung igagaw o yung suon. Kanang murder, kana yung substrate, experience rate man, iya man giikuha na yung pagkakuan, dako man yung, mas dako man siya force nga mahatag sa babae, kay kontra sa babae, lalaki. Dahil ka ng evil motive ba? Premeditated yung ikuha nga yung patyon. Nakuha na Bob og statement ang pamilya sa biktima, labi na tong usa niya ka igsuon nga may unag yung nakakita sa patayng lawas sulod sa ilang lawak sa iyang kapuyo og gibutyag sa hepe sa Subang Dako Police Station nga napasaka na nila ang kasong murder batok sa suspitsado. Bob, Dahil salamat Nico Serino sa imong live report.